karing usa guys, kamulo kog kugos o kugos ang anak galing galingkod ko ani gipalingkod ako akong anak ani kamulo kog suwat niya. So man nga nakulbaan naman ko guys nga sige jud gila kong anak. Di lalim di ko ningat inahanta nga masakit atong anak. Good morning! Ako na po rin si Charitable Vlog. Welcome to my channel guys. Karon day guys, January 30. Hapit na mo end ang buwan guys. Tomorrow is 31 na. Then, di pa ko sa balay guys. Kaon pa ko guys o pamahaw. Nandiyan. Patanawon muna ko guys o unsay akong gipamahaw guys. Dagamang ganahan o gunaan ni kanon. Lami man jud po ni sidya guys. So, maura ni imong kanon. So, giparisag kape nga James Coffee. Nya. Basta guys, pagkiton muna ako guys o unsay ako ang gipamahaw karon. Bapa ko nakaligo. Maligo pa ko guys. Sa pakiton muna ko sa kong kuan guys ha. Kanang gipamahaw. Dara guys. Moni. With coffee. James Coffee. Dara guys. Di akong gipamahaw karon guys. Kuning kaog rice. Kay na may saging. Ato ram niyo sang sa gahapon sa buntag, pero gilungag ni siya guys. Lugayon po ni siya mapanos. Gilungag ni atong usang gabi kay dihay nag-overnight atong pagka lawa kuan Bernice ni siya gilungag guys sa gabi kay ga-overnight sila dito sa Bikini Beach sa Dawis. Dahil brother-in-law na ko nag-overnight sila dito ijang mga kauban sa light shipping. Gida diri sa balay dito sa Kumanghod. Then nagkuha ko gabi o balik upat ka po likaon na kong usa guys. Kanang akong gibuhat, akong giinit, gibutang ako dito sa ibabaw sa rice cooker para mainit sidya. Di man siguro na mahurot guys. Ako ning dalon dito sa trabahoan kay akong snack niya mga asjis. So kaon sa kong tiwas guys ha. Kita-kits na lamang dito sa opisina kay napugoy daghang buhaton na to guys kay naka-absent ko pag Saturday kay akong anak lagi gihubak. Kay ba mo guys, pati na kong kuyawa guys kaya kung anak ng luspad kaya wani kaon bisag pa imno gatas di mo inamo gatas pati na dyan akong hanluka di na dyan matabang guys. Natins ko kaayo wako kasabot song gibati lamit ay hilak kaya akong banawa diha nag-drive og van na sila giadto sa Trinidad Bohol lang ako ang uyuan moto nga ko nakapanangin sa akong amo nga mo absent kay kanang lagi may bagong mga patakaran ron nga nijud nga mananghid moto nga ako nakapanangin sa pare kay amo pare man kanang ko sa simbahan ka trabaho sa opisina niya kay naman siya meeting alas 10 sa buntag. Then moto nga nagpalaban na lang ko sa among cashier nga nanawag ko nga kanang mana ba siya sa opisina kay uli ko sa mua kay nag-uulagi ko guys. Uy kay sige gila ko anak sige pangita siyang papa. Then mauna nga uli ko gahapon ako'y daghan ako buhatonon adto damo ko'y bunyag gahapon guys. Kanang nay mga gamunon nga card sa pre-Jordan seminar wano nagama motong giingnan ang katikista nga palihog na laman ko suwat sa ilang cell number kay ako na silang atawagan kung mahumanan akong gama ang card. So muna ron guys na ko nang buhatonon adto nanuguban pa mag-record ko siguro sa mga ibunyagan gahapon adto sa libro. So kita-kits na laman dito guys o kanang
kuan kay mupadayon sa kong kaon kay mag-prepare na po ko sa kong galingon after mo kaon kay mo trabaho na po. Kita kids na naman dito guys. Bye bye. Hi guys. Madyong palis. Ako na po ni si Charitable Vlog. Diyan karon guys. Yan sa opisina. Diyan. Kanina yung mo yung giingon guys nga card nga wano naggama o wano nahatag sa gibunyagan miyagi atong Sabado kay nadadali lagi ko guys ang gikaingon na nga gihubak kong anak hinguli ko sa balay kung gidag balik kong anak sa mua kay gidaman ako diri sa opisina gud kay wala lagi mo bantay ang pinangkuyawa kay naglain jud tong lawas sa akong anak kay mura kunog ng luspad pero sa tinuod lang gikulbaan siya ko adto nga time unja karing usa ka card na human na ako gama sa miagi guys buwa na lang jud nako gihatag kay duha man ka bukang gibunyagan ya wala na lang nako gihatag sa tagtungod kay dunga na lang kay oras silang tawagan unja karing usa nasugdan no gama ganiha guys pero wa pa ko nag-video kay diha lagi akong kauban cashier kay di ko ganahan maga video guys ug ako kauban ari kay bisag unsay hisgutan na nga gakuan ko ka manugi kung bansa sa human karon na ako tiwason guys magkuan ko magama na ko guys maggama na ko sa maggama na ko sugod guys magsuwat ko sa mga gaan sa mga kuan sponsor ni-permine lang sa bilbil guys kay niglingkod natural siya nang mabilbilon taong mulingkod kay mapiko man ang tiyan so nadyo ng bilbil ito guys ay magkuan ako magtiwas ako sa kamunon kay aron ma-text ka na ko ang tagtungod guys ug mahatag na nako kay wain taon na ko napas guys kay karing usa guys kamulo kog kugos o kugos ang anak galing galingkod ko ani gipalingkod ako akong anak ani kamulo kog suwat niya sa man nga nakubaan naman ko guys sige jud kila kong anak di lalim di ko nga inahanta nga masakit atong anak but laman jud kay man bidto sa tua kay pwede magmatug isod og duyan kinanad magunang anak og matug adto sa duyan bisag mag 3 years old na siya guys magduyan gyapon siya na while gaduyan minom og gatas nang pertijon na kong kulbaa atong Sabado guys oy hasta ko guys na tense ko sa naitabusong anak lupa kadyo ni absent na naman jud ko guys pero wala magpupod absent ni kay naamay sa usa ka tuig guys naay 5 ka with pay na mo diri sa opisina ay 5 ka days nga with pay so bali na minusan nag-usa 4 na lang ang kuwang
Namingaw naman guys kay ito pa mong cashier nagdeposito. So nakuha pa pugo sa mga tao guys. Ang mga kanan treasurer nga mare mag-resibo pugo nila. Kapa-aircon day ko guys kay gigang ko. Kaya maday aircon nag-cashier dito maday ka aircon sa atong pikas nga room sa opisina sa pari. Yun siya very igang na nga i-found ako dito sa sud. Diri akong gipa-airconan. Sa ta guys ato ang video. Kasi mo di pa trabahoan? Ay, tubig na saan? Oh naa. Si Dine? Kung dugay-dugay man nag-ilubog. Mo lagi kay kalit manggo di ma. Ano nga tuman sa talibaw ng tatay? Ang nagsilbing naga. Disa ka disgrasya sa talibon? Talipol lagi. Kinsa igunsa man yang doas talibon? Si Kwan, katoy mga anak badje, tumaistra. Nagmaistra na te? NGO. Abinog nagmaistra. Pero pa lagi board na. Nakapasar na. Take one na di ay. Di Madjo. Gusto man si Za, di ba gusto mag-picture, gusto sa mag-suris-hudoy. Pero nagplano lagi na nga mga apply dyan siya, mga iyan yung gamiton. Aw di po, lisod puro no. Bisan pag nakapasar, magahuwat pamampug ka. Di ba nga naman po to si Jisa? Mo pa po naka Jisa? Sige yapon si Anto, karon. Si Jisa? Kisa mo dyan, uya Jisa? Taga di sa aman. Muna yung nakita di sa Lila.
Ay nga na, daghan kuan og ka ng cellphone oy. Nag-uyab. Nag-uyab ka na din ka ming anak kada si UJ o. Di man di kuno na maestra ko ditong sama cellphone na po. Oh, kana din ka Gladys o. Si Bulakday, cellphone naman na. Apa mo man? Oh. O, cellphone bitaw. Wah, di ako na simbahan. Tingnan ako manguli na. Di ba rin ka mo tanaw atong... Dili ba rin ka mo tanaw Di atong... simbahan. Ngapi lagi mong anak kung giginikin ito. Di ako simbahan, standby. Napabugnaw. Ay, karta. Marta. Gihutoy na ito. Gihutoy na. Kining pare na to ba ko. Di ba ta mag-fundraising? Para ato para. Ito ano ako buntag. Personal lang ako istorya ng head. Ato ay tural ba? Ano ito ba dong ha? Murag gi-work out na ng YouTube nila na magbalikan sa kung tawag ka. Sige, okay. Salamat. Yes, daog lumot kita. Ni usar mo to'y tsuhang adto ni Dario. Mga next week siguro. Bupa, ang ginarito, napasibo. Asa mo mo ana na pod? Wala. Ubay, pilar, talibon. Ubay, pilar. Oh, ubay, talibon. Ubay, Kana pilar, may- talibon, o tagbilaran. Kana mo inyong atunon? Hindi, no man. Bidding, ganina. Karoon ba, daog eh. Diferensya og 185,000. Moy kanang katoy mong gipahinganan nga mga lungsod mao toy atunon na ninyo nga nadaog mo sa bideng. Karoon ba, daog. Karon lagi daog. Kato tanan jud gadungan? Di man jud di ay. Mga kagal pa ito mga tulong si Bana pa kay ang mga papel. Ah, Abang gilya na sa gobyerno. Okay na. Mati sa open. di madyo. Na makakuan na pod si Dario. Si Kuan mo lagi ba? Ang kana laging tag lang kay was si mama kung sa balik si mama ay. Kay katong papel sa senior naman ay kinanglan man na ang pirma na no tino muli jud to si mama kay ginang mama di ba nay unsa nang 1,000 te sa senior nga di makuha ko no mama o di si Jamay mo Di man sila makakuha pa ko mo na. dili lahi basig mao nay gimin di ba eh Mao lagi na kanang kay pensyonado man si imong mama. Aron lagi maka pensyon na ba? Aron maka dawat anang unsa man apan siya dili pa man kuno national pa man kuno na. Sa unsa man siya madugang sa pensyon o kung Dili. pensyonada na ka o Kuan pa ipag-register tanang mga senior sa tibuok Pilipinas kasi usang gupot tingali na pandi pa jud tingog mauna. oh na di ay kinalan siya na muli si Mader kay Ag pirma. unsa kanusa man ibapasa og di sa muli maprosige sa kuan mo kasing muli na tupuhon kay di jud ni masikason kay pirma man jud niya na lagi papel Pirma og kanang litrato. oo datuwa man niya dabi Importante. Dili pagod na tingog. Lagi, pero- lagi lagi. pa basig mauban na. madugay sa mot Mabudget ba? madugay sa mot og days sa kapasa ug mawahe Mawahi. Maglaway. maglaway muna nga basig maikag na nagmuli na Oh. basin og maka kuan di ay kanang bitong na mga promo labi pa kay kadang padung og madugaya ba pud og January pa o April pa sa muli Mahal ba April? mahal no Kadong din yun. pero og Kadong dili din. kanang di pa April wasig na yung mga unsa man ang pero kanang mga dalagi po na promo tino nga
Basi na pag maka-timing sila Lucy og promo basi gapangita po na si Lucy o kanang na mga promo ba sa Sige online. kang kuan online, alam makakita ka.